Niyaw ba na ito, mga igala, si Ma'am Elina Galaw aron sa paghatag sa iyang testimonya. Ma'am Elina, kumusta man ang imong gibati sa wapa ka moinom og Iberry? Sa sunog kayo akong pananaw, mutanaw sa init, mag-manicure, di ko kay katlaro niya. Kanya unsa man ang imong gibati, human ka ni inom og Iberry? Pag-try na ko og Iberry, isa lang ako kabisis na inom. Murag nindot akong paminaw, di na sila itanaw. Kanya, kining murabag na ay manggawas ang hugaw sa akong mata, inigabunta, magmuta ko niya, iniga... Niya ang tanaw na ko sa init, dili na siya sakit. Okay, daghang salamat, Ma'am Elina Galaw, mga igala mo to iyang testimonya sa iyang pag-inom sa Iberry.